Tunga-tago mo sa pangpakpak ng atong langitong Ama. Alang nako karong adlaw, memorable kaayo kay 1 year ago, morong adlaw ang pagka-opera ni Nanay Jing ninyo. So, kanang kung akong tan-awon, gift gyud kaayo sa atong langitong Amahan ang kinabuhi. Kay kung dili pas tungod sa dako nga grasya sa Ginoo, wa na tay inahan diri simbahan. Pero grabe ang gihimo sa atong langitong Amahan, anang restoration sa health niya nga kuan gyud nang gibalik gyud sa Ginoo ba. Unya dili lang ang panglawas, ang kagwapa gyud ning samot na ayaw magsupak diha kay ako ini nagsulti. Praise God. Nang ang kuan ba akong natan-awan karong adlaw di mga kaigsunan, 4th Sunday unya naa pa may gitawag 5th Sunday ba, wa ko kabantay adto nda ko supposed to be magwali sa liluan. Gitawagan ako, giingnan ako, cool si Jassy ingon siya, unsa man ang atong kuan kanang scripture reading. Nakuhala day, tawag na kong dadali niya. Nagtuo manggug ko nga every last Sunday. Nakuhala cool, kuan ra ba, every 4th Sunday gyud ka magwali dire. Nakusuri gyud kay day, dili gyud ko pwedeng makanganha diha kay kuan na gyud wa isa gyud ko mapahinumdumi. Pero moingon ra gyud ko, all things work together for good. Salamat nga wa ko kangadto didto kay dunay pagpakigistorya ang Ginoo sa ato karon. Ang nagpasalamat gyud ko sa kinabuhi ni Jiday kay true sa ato bitong mga kanang iyang i-post sa ako ang account, nagi ko'y daghan nga mga kaila bisag dili sila mga Kristohanon, pero nagpikpik bitaw sa akong abaga kanunay siya padayon ha kanang na-bless gid me, nasaid ko ang pulong sa Ginoo, dili gyud na siya mahanaw. Na gani uban nga mga tagalaing nasod, mulike na sila mga igsuon, ambot kasabot ba pud sila. Bahala na sila nga mo interpret. Hallelujah. So ang niadtong miagi nga Domingo ba kanang dunay mga pagpakikistorya ang Ginoo sa ato nagsentro ni may tungod sa pagtudlo. Wa gini kuana, wa gini tuyo nga ang verse nato karon sad na timing sad gihapon. So magwali ko karon nga sama ra pod nga giwalihan ako akong kaugalingon. O katusang mga naa dinhi nga gahandol mog tao, amo ni ang gisulti sa pulong sa Ginoo nga rin nato. 1 Peter chapter 5 verse 1 ingon diha, kaninyo nga mga pangulo sa simbahan, ako ingon nga pangulo usab sama kaninyo og saksi sa mga pag-antos ni Kristo og mag-aambit sa himaya nga igpapadayag unya naghangyo kaninyo. Ni ang panghangyo sa kalagad sa Ginoo si Apostol Pedro. Verse 2, nga alimahan ninyo pag-ayo ang mga katawuhan nga gitugyan sa Dios kaninyo. At timan na sila dili tungod kay gipugos kamo, kundili tungod kay inyo gayong kabubuton sumala sa ipabuhat sa Dios kaninyo. Pagtrabaho kamo dili tungod sa suhol lamang, kundili tungod gayud sa tinguha sa pag-alagad. Verse 3, ayaw paghari-hari kanila nga gipiyal kaninyo. Aron inyong atimanon, kung dili ipakita kanila ang maayong panag-ingnan. Ug inigabot na unya sa pangulong magbalantay, makadawat kamo sa mahimayaong korona nga dili mulubad. Nang kung imong tan-awon mga kaigsunan, ang matag usa ka nato bitaw, no, pasalamat gyud ko sa kinabuhi. Ako lang ning isulti Servino nang makaingon gimi nga akong asawa ba kanister bibi ba bibitan nang grabe gyud na bless gimi sa imuha bitaw kaning imong pagkapalaban. Daghan siya mga anak mga kaigsuunan pero taliwala ng tanan. Naningkamot pag sa eskwela. Praise the Lord. Karon graduate na siya sa iyang pagka-teacher.
Pero pakpakan na to ang Ginoo na mga igsuon. Ingnan ang imong tapad, ikaw pwede pa di ay. Sabi pila edad ni mo ron? 53. 53, mao pa iyang pag-graduate mga igsuon. Ikaw ka karon nga 12 pa, siyaro naman po di. Igo mag 53 di ka ka-graduate. Sobra na sagka. Nang di ba gisgutan ta sa mga pulong sa Ginoo nga kinahanglan ang mga magtutudlo ayo nila pagtudlo. Pero way nahimong magtutudlo nga wa magkaagig estudyante. Nahimo muna sa tanan na estudyante siya hangtod nga nahimo siyang magtutudlo. Akong gitanaw mga igsuon, kasagaran gini, ako nang balikon, nagig padayag sa Ginoo sa ako sa una samtang na ako high school sa Bantayan. Samtang kamira taon magatubang si pastor, ang asawa ni pastor, unya na ay pulis dito ang iya pong asawa ug ang duha ka bata. Ako ang first nga young people. Youth dito. Pero naayo sa kay gayon nga nagkigistorya ang Ginoo nako mingon siya nga Bill. Asa may manganak ang pastor or ang karnero? Nako ang natural Ginoo ang manganak karnero. Unya ikaw ko husto no? Kay usahay gisandig man nato ang buluhaton diya sa pastor ana. Ako naibawan karon makaigsunan ang pastor manganak og pastor. Ang karnero manganak og karnero. Tanawa imong tapad. Karnero na sa Ginoo. Karnero dili na kardero sa Ginoo. Karnero na siya sa Ginoo. Sa tupa, natural lang yun na siya nga mahimong mga anak og laing karnero. Natural man gani makaigsuunan nga ang among iro, mga anak pug mga iro. Labi na karon ning taknaa, enjoy na kayo, sadya na kayo mi nga maghunahuna. Nagpaabot mi kay ngano si Yipip og si Piu Piu nagdungag kabuntis. Ka-enjoy ka sa among balay kung magdungan silang panganak. Di ba kami maglibog kang piwiw baning anak o kang yip-yip baning anak? Sa ato pa diya sa among balay na ay church group. Nagkadaghan ang among itoy mga igsoon. Oh, chat na lang mo daan kung nagkinahanglan mo. First come, first serve. Okay. Para mahimong ma-distribute na to daan. Kung imong tanawon ang mga pulong sa Ginoo, kung maingon tag kingdom commitment mga igsoon, ang first nga akong makitaan dinhi, kung kingdom commitment mahisgutan, committed to shepherd God's flock. Kinahanglan komitado ta sa pag-atiman sa flock sa Ginoo, sa iyang mga karnero. Kita kung imong tanawon og maayo kung sabto nimo ning bahinas kasulatan, wa diri naghisgot og pastor. Sa English, kung imong tanawon ang verse 1, sa English ra god, parehog ang verse 1. Ang gisgutan dinhi elders. Sa ato pa ang simbahan wala panginuluhi og usara ka tawo. Kung dili gipanguluhan kining mga pangulong gitawag og elders. Kung moingon tang elders makaigsunan mo ni sila nangulo diya sa simbahan. Uban kanila pastor, ang uban kanila apostol, ang uban kanila propeta, ang uban kanila teacher, ang uban pud kanila evangelist. Nahimong nagapangulo diha sa iglesia, diha sa simbahan. Sa unang may gayon na alay gitawag og senior elders. Karon ning taknaa ang simbahan, nahimong ang pastor ayaw panghilabot. Ako'y pastor dire. Murabag siya nay hari sa tanang mga hari. Diya sulod simbahan, di na mahimong mastoryahan kay kung istoryahan nimo ako'y gipadaygan sa Ginoo ay mo pagbuot kay wa mo ilabot. Mga inana nga mga termino ba. Pero kung imong tanawon ang mga pulong sa Ginoo makaigsuonan, ingon nga commitment ni nato dili lamang kay sa pastor diya sa simbahan, kung dili bisa na sa imong cell group. Nagtuo ka nga ay cell group ra maning amo, dili oy. Dili na cell group, tininuod gina nga nahimong nagdumala kag mga tao.
Kung cell group leader ng tapad nimo ing nasya, ayo ha. Kung cell group leader na siya, unya uwa na siya mag-cell group karon ing nasya, balik na. Mga igsoon, grabe gyud ang pakikisurya sa Ginoo sa ako ba. Kitang matagusan nato, paminaw, importante kayo ni. Kitang matagusa kanato gitagaan gyud sa Ginoo gasa. Kitang matagusas mga kaigsunan gitagaan gyud sa atong langit nung amahan og talento. Hinumdumi. Bisag unsa pa kanindot sa imong talent sa mga gift nimo nga gihatag sa Ginoo nimo nga ang uban ana wala kinsay ne anato dinhi karon nga susama mo nako nga ning ingon usa niya na kay gayon, Lord, nganong dili man si Agamulak imong gitawag? Nganong man dili si Christine Hermoso? Hermoso. Kinsa na Hermosa? Nganong dili man si mga karaan na mga Gabi Concepcion? Nganong dili man? Di na kaya na ko kaila ang bago karong nga mga artista. Nganong dili man? Nganong ikaw man? Ina ko nung tapad mo, nganong ikaw man? Ingna imong tapad ba? Nganong ikaw man? Tubaga po siya, nganong magbuot ka man? Hinumdumin mo gini ang gibutang Ginoo sa akong kasing-kasing mga igsoon. Samtang nagpamalandong ko diya sa Ginoo, munit tinuod nga kinahanglan masabtan nimo kanang tanan nga mga gasa, kanang tanan nga mga talento, kung dili na nimo gamiton usaning mga adlaw mawala rana nimo. Nakahinumdum ka nang inistoryahan mga kaigsuunan nga gitay-an na. Gusto sa atong langit ng amahan, kung ikaw iyang gipiyalan, gamito na nimo mga igsuon. Isang kamot din sa mga ni akaron nining taknaa nga gitagaan ka sa Ginoo og pagtuo. Isang kamot. Sa tanan nga mga naa diri, praise God. Ang matag usa kanato gitagaan gyud sa Ginoo og pagtuo. Kay kung wa kay pagtuo, wala ka karon dinhi ining taknaas kabuntagon. Tuwa ka nagatubang sa imong labhanan. Or init man tuwa ka sa swimming pool nining taknaa. Or nahimong nangamas-kamas ka nga mahimong matagbo pa kay nakuwangan kay gaugma naay bayranan. Pero sultihan ko ikaw, bisan pag-unsa kadako ang imong pagtuo og maghuna-huna ka ang uban gamay ra silag pagtuo. Pero sultihan ti ka, mas maayo pang naay gamay nga iyang gigamit kaysa nimo dakog pagtuo, wa gamita. Amen. Ingon ang mga pulong sa Ginoo, ingon nga sinaligan, ingon nga gipiyalan sa Ginoo. Unsay gingon? Unas tanan, alimaha pag-ayo. Klaro kayang Biblia mingon, alimahan ninyo pag-ayo ang katawhan sa Dios. Niabot ba sa inyo mga kaigsuunan nga usay mangangkon man tanong mingon ta ako ning disciple? Asa man ta sa Biblia nga naghisgot nga iya kang disciple? Ang akong nakita diya sa Biblia nga naghisgot perjuban klaro ra gyud kayo, disciple ni Juan o disciple ni Ginoong Hesus. Why disciple si Pastor Bill, si Tatay Bill? Why kaugalingong disciple? Ang matago sa kanato kay tangtanan disciple ni Ginoong Hesukristo. Kay dili man pagtulunan ni Pastor Bill ang atong gisunod, pagtulunan man ni Ginoong Hesukristo. Unya kay ang disciple magtutuon man na siya, learner. Magtutuon man na siya. Buti pa sabot mga kaigsunan, muhatag taghusay dili sa tao kung dili ngadto sa atong Ginoong Hesukristo. Kay siya mao ang pinakadako nato nga magbalantay. Ang buot na kung ipasabot mga kaigsunan mao kini. Kinahanglan masabtan nato ni mga butanga. Dunay mga tao nga akong madunggan, labi na mga pastor. Pasayloon ra pod ang ilang mga kalag.
Murabag makadungog ka nga daw sa nagbasol sila, nga gitawag sila sa Ginoo nga na pastor. Nay akong nadunggan sa unang may gayon, pastor gawali siya, ingnoy siya, kanindot unta sa akong trabaho sa unang mga higayon. Natagbo ang akong tanan nga mga pagpanginanglan diya sa akong panimalay. Apa nagsugod ko pagpastor, pagsugod ako pagkapastor, nagsugod sa kong kalisod, halos din ako kapakaon sa akong pamilya. Kaayong ingnon, nganong ni-interma ka? Wa man kapugsa. Walay usa nato nga nahimong gipugos makaigsunan. Gani karon ni aka nangalagad ka sa atong langitong amahan, way nagpugos nimo. Ni aka karon nangalagad ka sa atong langitong amahan tungod kay imong kabubuton. Ingna imong tapad, imong kabubuton. Hallelujah. Una sa tanan, yes, ning sanong ta diha sa Ginoo. Buot na kong ipasabot, kung ning sanong ta diha sa Ginoo, sundo nato unsay kabubuton sa Ginoo alang sa atong tagsa-tagsa ka makinabuhi. Unsay giingon pa diha sa Biblia? Pagtrabaho kamo dili tungod sa suhol lamang, kundili tungod gayod sa tinguha sa pag-alagad. Unsay giingon? Dili sa suhol. Kung dili tinguha sa pag-alagad. Kinsa man kanato dinhi, kinsa may panday nato dinhi, kinsa may kanang mason or worker diri nga moingnon ka sa imong kaugalingon nga ayaw trabaho lang kanang trabaho lang, ayaw lang paghunahunag suhol di ba? Kung nagtrabaho ka, like for example Mitsumi, gitrabaho ka, natural ning trabaho ka kay suhulan ka sa imong trabaho. Lahi ang trabaho diha sa Ginoo. Kay kung manarbaho ka diha sa Ginoo, giingnan ka, ayaw pag-agad sa suhol. Subo lang kay pamalandungon makaigsuonan, laminas katong termino ni Dr. Noya. Nindot baya jeep no kaning relihiyon kay pangyud kanang naagi kwarta ba? No nang dahuna sila nga basta na ay tinuhuan naa ang daghang pangwarta diha. Daghang salamat sa langitong amahan makaigsuonan. Ingon ang Biblia, dili tungod sa suhol, kung dili tungod sa pag-alagad. Klaro kaayo ang mga pulong sa Ginoo mga igsuon miingon diha, ayaw paghari-hari. Unsa hinuon? Ipakita ang maayong panag-ingnan. Unsa may mga maayong panag-ingnan? Ingon nga alagad ta sa Ginoo makaigsunan. Akong gisultihan ang usa sa akong amigo, ako siyang giingnan, abi nimo, kung wala mo abot sa punto nga nakaabot ko nga nahimong naas construction, wala ko kasabot kung unsa ang mga tao, unsa ilang mga kinabuhi, unsa ilang makasing-kasing. Kay before ko nahimong nangadto sa seminaryo, gikan ko pagpanagat, nakabati ko unsay pagpanagat. Pero kanabang sa matag adlaw nimong pagkinabuhi ba nga makasabot ka? Mga kaigsunan, ako dako gid kayo ang akong pagdaig ug ang pagpasalamat sa atong langitong amahan. Salamat gid kaay sa matag usa kanang abi ninyo ang akong kasing-kasing ba daw magulpot-ulpot kana bitang makadungog ko nga nasayod ko nga mabati sa gyud nako sa akong kinasuluran nga naagi mga tao nga nagampo. Di lali mga igsuon. Pag 2018 salamat gid kaayo sa provision sa Ginoo. Nga dili na ko madungog ninyo nga magsigig istorya dire nga saning mga adlaw magsakay kog strada. Kay nga no, gitugot naman gid sa Ginoo nga mahimong pero atong mga tayo makaigsuonan makaingon pag ko nga lano nang kanang moabot ka, Lord, salamat sa grasya. Nagsakay ko aning bagong strada karon pero Lord, 60 months, 60 ka buwan. Magbayad kog tag 23 mil sa 60 ka buwan. Katungason huna-hunaon. Plus, pag yun makaigsuunan, ning abot ang pandemic. Pagka 2020,
nga dunay mga nanguha og mga sakyanan gipanguli na lang nila. Kay ngano di na gyud makaya. Pero salamat kaayo sa Jesus the Life Giver Fellowship ug sa mga dili taga Jesus the Life Giver Fellowship nga nag-ampo para sa akoa. Kay kauwaw kaayo na kay sakyanan pagkahuman gikuhaan. Asa naman ang star ni pastor? Naimbarko. Ha? Wa ka bayad. Dalaygon ang ngalan sa Ginoo niadtong Lunes makaigsunan na deposit nako sa bangko ang pinaka-last nga bayad sa strada. Munang kagahapon nabangga na siya. Himayaon ang ngalan sa Ginoo na umod rag kadayot. Ingnan tingay to ko taas nga kuan ba nang di nimo makitaan ning kuan ning case ba. Salamat sa Ginoo nga gamay rang garas. Wara gipud ko mingon may garas kang gamay. Bayad na ka. Praise God. Himayaon ang ngalan sa Ginoo makaigsunan. Salamat sa mga taong gipanggamit, salamat sa mga tao nga nag-ampo. Pero moingon ko ninyo, grasya gid sa Ginoo ba? Gracias. Kanang kahayahay bitaw nga. Kanang magpadung na ganing pizza 16. May unta nang kanang, di ba ang mga nagtrabaho sa Mitsumi, kamusil no, basta magpadung ng pizza 10. Ay, salamat, hapit na gud in town, gamay lang kuwang. Pero kanang bayranan gani ba? Magpadung. Muna giingon gid sa akong amigo. Mas okay ra ko kanang matapos ng kalibutan kaniging matapos na ang buwan. Kanang naa kay bayranan, murag gid kag siging-sigingon. Nga murag natug ka na bayad. Labi na nga akong classmate. Nindot kayo siya maningil, mga igsuon. Kay moingon ra siya. Classmate man ginako, moingon ra siya, Bill. Sultihan lang gid ikaw sa tinod, ang bangko bitaw, dili bitaw sila moingon, wa pa kay kwarta. Kuhaan dayon nila, bisag wa pa kay kwarta. Laygon ang ngalan sa Ginoo makaigsunan, nining takna, himayaw niya ngalan. Kapahuway na gid akong kalag. Magtinarong ng kagpagpangalaga diha sa Ginoo makaigsunan. Naay ang ningon din ako, grandiya isunod. Naku, suluhad diha. Kung magpalit man ko grandiya, di na nako utangon. Kasa na nako. Sakto na tong utang. Sakto na. Sakto na. Kas na sad. Hallelujah. Pero doon ako'y nadiskubrihan mga kaigsunan. Pagkwinta na ako, ang akong nabayran tanan for 5 years, apil ang down ning kabat siya og mga almost 2 million. Hallelujah. Nakaagi na giday kog pagka-milyonaryo. Pakpaki sa ninyo kay naka-milyonaryo. At least, naka-milyonaryo ng inyong pastor ba? Ingna imong tapad, murag ikay sunod. Amen. Unya nga akong tinguha karon ning mga takna, naihagit sa ako ning hagit sa akong kaugalingon ba? 55 ang akong edad. Kinahanglan lang gid ay disiplinahon ako akong kaugalingon nga kada buwan magbayad ko og tag 25,000 bisag wa na ko'y bayranan ba? Magbayad ko og 25,000 ig 60 sa akong edad. Another milyonaryo ko. Hallelujah. Ikaw, unsa may imong plano diha? Si Aaron naman po wagi kay pangandoy sa kinabuhi. Ang gisulti sa mga pulong sa Ginoo makaigsunan nga ri kanato,
makadawat ta o ganti. Moingon tingali ka, dili man ko pastor, di man ko cell group leader, dili ko makadawat anang gantihan nga madawat di mo tay. Sa pagsuportar nimo miingon diha ang pulong sa Ginoo, nakapainom ka lang gani o gamay sa kabasong tubig sa iyang alagad, di ka kahutdag balos. Tunag yapoy balos sa mga taong gasuportar diha sa pastor o diha sa cell group leader o diha sa nangalagad. Akong gisulti nga na kaninyo makaigsunan. Hallelujah. Nakainom daw pa mo? Ako ning isulti. Unsa nakaabot pa mo? Unsay sukdanan sa una nga pwede na mo eskwela grade 1. Wa man gi-kinder sa una. Agoy, ibaw pa day ka ba dyan, no? Sabi na, kung bata pa ka. Unsa sa una may kayo, anaray? Makaabot na gani sa dunggan, pwede na mo eskwela grade 1. So ay ko ninyo day, kanang ibutang dire, makaabot was dunggan, pwede na mo mag grade 1. Lang sige na, pwede na. Bisag dusin na di kaabot sa dunggan, di pa ka grade 1. Inana na kasimple sa una may gayon. Pero Sister J, wag yung ko kakita og na may mga estudyante, no? Na mga estudyante nga pinangga kay sila sa ilang maestra. Tungod sa pagkapinangga, dili ka grade 2, grade 1 lang gyapon, sunod tuig. Ngano man ka? Pinangga ko sa maestra. Nganong gipangga man kaniya? Wa ko kapasar. Muna yung mga pinangga kayo sa mga maestra. Pero sa tinuod lang mga kaigsunan, walay mabalik gini nako sa unang milyon kang bili lagi nga pagkakuan nursery. Grade 1 na siya yung isa. Unsa na pud ka ng grade 1? Kapuya na. Ikaw man grade 2. Ikaw man grade 3. Grade 4, grade 5, grade 6. High school pa yun. Upat katuig. College pa yun. Upat katuig. Piko na namong abaga ni Billy. Anak gina dong, may eskwela mo kita. Nahimo naman laging civil engineer lagi. Yan nakauyab pag yun. Hallelujah. Pagkaabot na sa ni Jiday, pinasahi, kaayo. Kaya nga no, makatawan ako nilang dua, mag-argue na kang iyang mama. Pikpikon dahil siya siyang mama, inday, Jiday, kahibaw ko nimo, unsay maayong kurso nimo ikadako, kay kusog kay ka, maayo ka kayong mga tarungan, paeskwilahon ka namog pagkaabogada. Tuhui mo makaigsunan, nga karon tuiga, makastart na si Jiday sa iyang pagkaabogada. Even, di ba nindot kayo, maduna na tayo attorney dire sa simbahan? Usa na yung mga adlawon, na-pressure na si Jiday, nakapanguros na siya hapit. Pero ang ako lang gisintro nining tanan, why nagsugod og eskwela nga nagpabilin rang grade 1 ning padayon siya hangtod nga nakahuman sa kinabuhing Kristohanon, why nagpabiling grade 1 or kinder ning tubo ta aron more panggamiton para sa iyang kahimayan. Amen. Ikaduha nga butang mga kaigsunan, verse 5. Sa ingon der sa verse 5. Ingon ang pulong sa Ginoo sa verse 5 mga igsoon. Kamu usab nga mga batanon. Tanaw imong tapad, batanon ba na? Batanon pa? Ingna nga murag ikay giingnan diri ba? Kamu usab nga mga batanon, kinahanglan nga mutahod sa mga magulang kaninyo. Pagpaubos kamo sa tanan o pag-alagad sa usag-usa, kaya ang kasulatan nagingon kontra sa Dios ang mga garbuso apan maluoy siya sa mga mapanubsanon. Verse 6. Busa pagpailalom kamo sa gahom sa Dios aron magtuboy siya kaninyo sa panahon nga iyang gitakda. Kung imong tanahon, committed to be humble always. Mga batanon, God, ngano man karon ang mga batanon? Alam mo kaigsunan, si Pastor Rafi ba, siya na siya nakailang nga batanon, 10 years old pa.
10 years old pa. Unya, nagpuyo sa iyang lolo. Unya, samtang nagpuyo siyang lolo. Imagine ka mga kaigsunan, 10 years old pa siya, pero nakabaligya na siya og mga motor. Ngano iyang buhaton? Imbis kanang mga idara nag-email, kining bataa magsigi og tan-aw sa mga gipang baligya. Iya dayon kontakon tong nagbaligya, sir, pilay baligya na nimo, og siya mismo mo imangitag bayar. Nay usay kay gayon nga nahimo nga naa siya nakontak, gapauban siya siyang lolo. Lo uban ni kulo kay na ako'y bayar. Unya pagkakita sa kanang bayar kay siya, hala, uy, wag yung kumagdahong bata mo din nag-deal sa kuha. Mga igsuon, kana bang malingaw kay ko? Ako lang ning i-share. Samtang nagkuan mi kanang nag-youth quick diri. Ning hapit mi sa suba. Paghapit na mo sa suba mga igsoon, so dito na ang mga bata. Hasta ang mga taligatos nga pilman. Ningon akong asawa nga, kuan lang bi, grade 5 lang hangtod high school bi. O grade 6 lang hangtod high school. Ayo lang ang mga bata kay kanang kuan bitaw diri kay atong miagi kahilak in town si Eli. Kay nindot ang kayang wali diri ni kuan ni Jillian. Unya paghuman, sige la sila gawas-gawas, unya magdungan sila sa aircon. Ana-ana sila didto. So, pagkahuman makaigsunan diri, ako silang gihatod pagpauli. Kanang istoryahan bitaw ta sa balang espiritu makaigsunan, lisod man pagbalibad usahay. Ingon man ang Holy Spirit nako, okay rag pakanon nimo sila sa Jollibee. Nako pila mo kabuok? Siya, pito. Din ako, unsa kano sa last ninyo nga nakakaon mog Jollibee? Siya, wa pa manggani may kakaon sukad. Ang uban ningon sila nga, dugay na kaayo. Unsa may mga nakanan nyo sa Jollibee? Fried chicken, kuhan, tantanan. Nako, sige, ihapit na mo sa Jollibee. Tapos, mura silag man layat sa kuhan, naasa sulod. Nako, unsay gusto ninyong orderon sa Jollibee? Oh, grabe! Fried chicken, kunyap kahumana na. Tanan, kuhan, French fries, tanan. Nako nga, kinahanglan, usa lang, kanang pareha lang o pareha mo tanan. Pinaana pag yung usa sa kuha. Nako, ilang kung yung tawag pastor, tatay na lang siya. Tay, aron dili ka kayo madakan, fried chicken na lang. Usa kay bawang, mas mahal ang fried chicken. Fried chicken o choco sundae. Unsa man ninyong gusto, spicy or kuan? Yun ang usa, ako dili lang spicy. Nya ang uunom puro spicy ang ila. Hasta nataud-tauran ta ko, clear na gyud ka na bing magkuang ka. Nya naman nakalinya naman. Natador. Pag adto pag ginamo, nahatag na ang kuan, ang order nga fried chicken. Sir, mga 10 minutes pa ang choco sundae. Naghuwat mi didto og mga 10 minutes. Nagsigog tanaw sa rilo. Prayer. Unya unsaon man nga naghulat man. Nagsugod na sila og kaon, pero madunggan ako na sila moingon sila pagkasulti nga dili na ninako kaonon sa igabot na lang sa balay kay tagaan ako tong akong manghod. Bisag maldita to pero at least makakaon tog Jollibee. Ang usa sad mingon, tagaan ako akong mama kay naamang gito siya. Pero winay po uban dito, gutom na gid kay gutom, kaunon na gini nako. Kaon dayon sila. Ingon ang usa. Naku nganong giablihan man nimo nag-aircon ta. Siya init. Sadya agud sa akong kasing-kasing makaigsuunan.
halahapit na mo 20 minutes, wa man gihapon ang order. Gingadto nako. Giluto pa di ay ang choco sundae. Dili man na, igbutang ana, kinahanglan pa man na mo take og time para nga mahimong mo. Sane. Mugahi ba? Nya, gisulayan, di pa mgin. Nako, ana. Day, i-cancel na lang nako. Di nagin madak ay prayer na gyud, nagdali na gyud ko. Muto igdada na yan siya. O ni ana siya. Nako mga bata, sorry gyud kaayo. Di gyud mada. Wa nagitahin siya. Ay lang kabala ka ana tay. Ngano? Buki na kayo ni sa amo Dako na kayo ning kanang nakakaon mi karon og kanang chicken joy. Yan ako, kahibaw ba mo nganong gipakaon ta mo karon? Siya nganong di ay tay. Kay ako sa unang mahigayon, why ning hatag nako. Sa kaluoy di ni mo tay no, makahilak man sa daan na tayo. Nako, tagaan ko kindi sa unang mahigayon. Ludan pag yun, trapuhan na lang nako. Tamis malang gihapon. Nahibata ningon dito tay. Kung ingiinana ka, ayaw palupig tay, baos gyud. Ingon po ng usa nga, dili, oy, nang, kuan baya, nang, ginahanglan pasayloon lang nato nako dili day pasaylo ra kita. Diyan ako makita ng mga huna-huna sa mga bata ba. Ang question sa matag usa kanato ba, willing ka ba nga mutabang sa mga tao makanang mga tawhana dili sila makapwedeng makabaos kanimo? Usay mo pakaon ta og Jollibee katura pong maguna-una ta nga kanon tani kay nana ni apam. Igabot sa panahon basta tuan ni gawas di kita kalimtan ani ba. Usay mga inana ta guna-una. Pero ako nakita sa Biblia makaigsunan si Ginoong Jesucristo ang nalutsan ra gid sa kwarta ni Ginoong Jesucristo asa padong para sa ministeryo niya o pagtabang sa mga kabos. Mao gina siya ang naa. Kinsay gusto din nga mahimong humble mga kaigsunan. Na ako'y panambagon. Ayaw pagduol diya sa Ginoo, ing na ang Ginoo. Ginoo, himo akong mapainobsanon. Ing na imong tapad, ayaw pagsigig panugo sa Ginoo. Unsay giingon sa Biblia makaigsunan, pagpaubos ka mo, ikay gisugo, unya balikan nimo ang Ginoo og sugo. Mata Kristohanon, wa ka sugua sa Ginoo, wa ka sugua nga imo sad ibalik nga niya. Unsay giingon sa Biblia, humble yourself before the Lord. Muna isugo sa Ginoo. Kung dili na kayo kakagwanta, murag mubuto na ka, hinumdumi ang mga pulong sa Ginoo, humble na gid ko. Bisa ginana ka strikta, dili imong sala, imong line leader, ikay gipasangin lang, humble lang gid ko, humble lang gid. What tingin niya kay baong kayo, waray among kaliwat. May kaliwat kong Muslim. So what? Nagingnan naman ka sa Biblia, humble. Pag-ingon sa imo, wa man ni lami. Oh, sige lang, lami o na mo sunod. Kung gusto ka nga mahimong humble, uban-ubana sa kanunay ang pinaka-humble nga nagpuyo nining kalibutana. Walay lain. Si Ginoong Jesucristo. Diha sa imong pagpaubos sa makaigsunan, gusto ginako nga mahimong masabtan at ug maayo ba kaning bahinas kasulatan. Ingon ang mga pulong sa Ginoo dinhi sa unahan, samtang magpaubos ka maluoy ang Ginoo nga kanimo. Sa usa ning mga adlaw sa gitakdang panahon, ingna imong tapad may gitakdang panahon. Alang sa mga magpaubos. Ingon ang pulong sa Ginoo, ikaw ituboy niya. Sa gitakdang panahon, di man ginunta nimo sala. Pero ikaw may gipakasadaan hinon.
Utong lang igsoon sa grasya sa Ginoo. Ang Ginoo'y nagbutang kanimo ni anang imong gitarbahuan karon, ang Ginoo ra sa imo plaster nimo sa unsang paagi kaniya. Awasa kaniya i-plaster. Pikpika imong tapad, wa masayop ang Ginoo sa pagbutang sa imuha ni anang mong dapit sa diin anaa karon. Gibalik-balik gina ni nanay ninyo, bloom ragyud ka kung asa ka gitanom. Pamuwak, pamunga na dito samtang naa ka diha gitanom. Dinhi sa mga taong mapainubsanon makaigsunan, sa verse 7 ingon diha, itugyan kaniya ang tanan ninyong kabalaka kay siya nagatiman kaninyo. Mga tao lamang nga mapainubsanon maoy makapanugyan sa ilang kaugalingon diha sa Ginoo. Taga Mitsumi, ayaw kabalaka nga naa ka sitwasyon karon uban kaninyo ingunan ang sitwasyon. Muagi ra na, mubo ra ng panahona. Wa na di na kay hangtod sa imong pagkamatay for slave. I-acknowledge kanunay nga dunay nindot nga plano ang Ginoo para sa imong kinabuhi. I-acknowledge kanunay nga dunay gipakaton ang Ginoo nga anak kanimo. Unsay gingon sa Biblia alang sa matag usa kanato, itugyan ang tanan ninyong mga kabalaka nga anak kaniya. Unsa man nga kabalaka ana nimo karon, itugyan na sa Ginoo. Nakahisgot ko niadtong Miyerkules makaigsunan. Kani importante ni alang sa matag usa kanato. Importante ni. Unsay gingon sa Bible nato? Ang buhok sa imong ulo numbered. Kahibaw ang Ginoo Brad JP pilatan na ng imong buhok. Kadtong nangalarot ng buhok, kahibaw sad ang Ginoo pila na lang nakabuok. Ang buhok gani nimo kahibaw ang Ginoo pila, pero ang imong masayran makaigsunan pag ingon James, kung imong tan-awon ang pagkasulti sa English, numbered. Buti pasabot nga ang atong buhok may numero. Number 126, number 127, 1030 ang number atong buhok ka, 2031 ang number atong buhok ka, 3102 ang number atong buhok ka. Numbered by the Lord, kahibaw ang Ginoo. Ang number 67 mo'y nahog gahapon. Buhok gani, concern ang Ginoo, ginambiran niya. Siyaro naman po, di ka kahuna-huna, di ka kabantay. Nag-encourage ko sa GLJ family nato nga importante kung mabasag Biblia makaigsunan. Nasipyat ko sa dagang mga higayon, kay moingon ko pagwali sa na mahigayon, grabe kahit ang mga tao nga gibuhat sa Ginoo. Murag anointed sad ko kayo atong tayma. Kay akong nakita sa Biblia, giumultas Ginoo og iyang gihuypan og human nahimong tao. Pero samtang nagbuhat siya sa mga kakahuyan, samtang nagbuhat siya sa mga langgam, nagbuhat siya sa mga kayupan, gipamulong ra sa Ginoo og ningtunga sila tanan. As kapasaylo ako ninyo, may sayop ko atong tayma. Wa kay na ako mabasa dayang Biblia. Genesis chapter 2 verse 19. Una lang ko something emphasize ani ba? Sige, basa ko no tabi. Nana, sige, ready? 1, 2, 3, basa. Usahay kita maglahos-lahos sa mga gitag basa sa Biblia. Pero kung atong tanahon ning bahinas kasulatan ba, iyay. Samtang nagbuhat siya sa mga mananap, samtang nagbuhat siya sa mga langgam, iyang gipurma ni siya diha sa ground makaigsunan, giform niya. Hallelujah. Giform niya ang mga mananap, ang mga langgam. Ka-cute kaayo sa Ginoo makaigsunan samtang naghimo siya sa giraffe.
Hallelujah. Unsa ka ang porma makaigsuunan samtang naghimo siya sa elephant. Unsa ka ka-cute sa Ginoo samtang naghimo siya sa tamsi. Unsa ka ang porma sa Ginoo samtang naghimo siya lamok. Pagamyan pag ginato. Brad Marlon, unsa ka wow, naghimo siya tungaw. Kaila mog tungaw. Cute kayo ng tungaw. Oy, grabe. Kanindot kaayo, gyud kutkuton. Grabe, do di makitaan. Tuhilo na siya kung tugod sa kagamay. Kung imong tanawon, pagkaman, himo siya kalipante. Ingon dayon si gihatag mo niyang adan o niya, mo may tigpangan, elephant. Paghatag, giraffe, lion, tiger, tungaw. Maya, ero, kanding, kabayo, sigbin. Kung ang atong langit nung amahan, ang akong nakita ni karon, ang nakadiferensya ra samtang nagbuhat siya sa mga langgam, nagbuhat siya sa mga manap makaigsunan, ang nakadiferensya lang kay samtang gibuhat niya ang tao, gihoy pa niya kini sa iyang espiritu. Dili ba sa pagkasala sa tao, mga kaigsunan? Ganahan ko nga, di na ako tiwason ang number 3. Kay man ang mag-encourage mo karong gabi nga mo tanaw mo sa live lang, kung di mo kangari. Muhunong ko diri ba? Samtang na ako dito nagpamalandong. Ingon ang Biblia, pagkasala sa tao, nakita niya ang iyang kaugalingong hubo siya. Maong nagkuha siya og mga dahon aron matakpan ang iyang kaugalingon. Grabe, majuban. Ang pagigistorya sa balang espiritu kanako nga ito akong luha. Ingon siya, kahibaw ba ka? Nganong hubo nako gibuhat ang tao? Wala, Lord. Sa wala pa kasal ang tao, hubo ang tao. Ingon ang pagigistorya sa Ginoo nako. Ngawa nako ni mabasa sa Biblia. Pero na ay daghang bersikulo nga nagsupport nining mga butanga. Kay gustos Ginoo nga samtang mo duol tanganak kaniya, musimba tanganak kaniya, magampo tanganak kaniya, dayag ang atong tagsa-tagsa ka mga kaugalingon, nga way salimbong sa mga kahangawa, way salimbong sa mga kabalaka, way salimbong sa mga kahadlok, way salimbong sa mga kaulawon, way salimbong sa mga nagkadaiyang mga kasalanan, kung dili ning duol ta diha sayang atubangan, nga walay wiya sa kaugalingon, kung dili makaingon ta,
gihimo ko nimo nining kalibutang hubo, ning atubang ko nimo sa imong atubangan nining takna, nga walay alis akong kagalingon, dili tungod kay unsay akong naabot, dili tungod sa kadaghan sa salapi nga akong naangkon, dili sa mga butang nga akong nadawat, kung dili itungod kay ikaw o ikaw lamang o way lain nga niya sa akong kinabuhi. Stand up! Tindog ta mga kaigsunan. Angayan siyang pagkadaigon, angayan siyang paghahimayaon. Ingon ang mga pulong sa Ginoo,